National Bureau of Investigation formal nga mihangyo sa Bureau of Customs nga ilain og dili pahilabtan ang siyam ka mga container vans nga nawagtangan og sinakong bugas. Apan ang Deputy Ombudsman for the Visayas, Pilahio Apostol, dili makapaniguro nga tumanon sa taga-customs ang hangyo sa NBI. Ang Ombudsman mag-agad raw sabunya sa resulta sa investigasyon sa NBI o sa Commission on Audit. Nasayran nga hapit ng ipahigayon ang ikadawang hugna sa pagsubasta sa mga smuggled rice nga gikan sa nasod sa Vietnam. Kinakatigan namin yung NBI na huwag muna isali sa auksyon yan dahil kung isali mo sa auksyon yan at madala na yan, hindi na natin malaman kung may irregularidad o wala. Siguro yan ang pag-usapan nila kasi management problem yan. Yun baka mga sabihin nila nakikialam ang Office of the Ombudsman sa disposition. Purely talaga sa Bureau of Customs yan. Kami lang interested sa mga irregularities. Pero kung paano nila i-dispose ang bigas, sila na talagang bahala yan. 100% wala kaming pakialam. Management prerogative ng Bureau of Customs yan. At saka nakakataas sa kanila. Ang Land Transportation Office may pahibaw nga ipatuman ang pag-ili sa mga plate numbers sa tanang sakyanan sugod karong Setyembre. Gipahibaw ni LTO Regional Director Raul Aguilos nga ang bagong plate number adunay 3 ka mga litra o 4 ka mga numero. Kini mo kantidad og 450 pesos matag sakyanan og 150 pesos matag motorsiklo. Alang sa mga bagong sakyanan, mahimong kuhaon ang ilang mga bagong plate numbers sugod karong Enero sunod tuig. Walay mahimo ang LTO batok sa operasyon sa mga habal-habal. Giawhag sa Regional Director sa LTO ang mga local government units sa pagmugna sa ordinansa sa pag-regulate sa ilang operasyon. King Perez, Suginlimi. Naabtan na mo si Delphine Ministerio, 19 katuig na nga naghabal-habal driver nga nagatang og pasahero sa may dalan sa Linas Drive, Barangay Lahug. Bisan iligal ang iyang panginabuhian, makaingon siya nga way pagmahay sa iyang adlaw-adlaw nga pamasahero. Dako kini katabang ning habal-habal dahil sa labi na sa mga kabukiran. Kana lang mga eskwelahan, mga maestra unsa may sakyanan na. Mukita siya og kapin 200 pesos matag adlaw sa pagpamasahero og motorsiklo. Kung mahimong legal ang habal-habal, gilaom ni Ministeryo nga dunay terminal nga himuon alang sa mga driver og motorsiklo aron mas hapsay ang ilang pagpanrabaho. Mahino nga. Ngano man sir, mas Mga ma-legalize na nga habal-habal? Si Rodolfo Batubalanos, 10 na katuig nga naghabal-habal uyon sa pagligalize sa mga habal-habal. Aron dili na siya magdagan-dagan kung adunay dakop. Dili na sa mag-ilugay og pasahero kung aduna nay ipatuman nga regulasyon alang kanila. Gani mo palit gyud siya og helmet alang sa iya mga pasahero kung tarong na ang pamaagi sa ilang pag-operate. Mukita si Batubalanos og kapin 500 pesos kung daghan ang pasahero. There are still passengers who are looking for habal-habal for easy transport facility. Mato ni LTO Regional Director Raul Aguilos nga wala nay mahimo ang ahensya sa paghunong sa operasyon sa mga habal-habal. Matod niya mismo ang katawhan ang nagkinahanglan sa mga drivers bisan pa og gidili kini. Mahinungdanon kini sa bukirang barangay nga way laing kasakyan. Ang basehan sa LTO sa pagdili sa operasyon sa habal-habal mao lang ang international standard sa paggamit og motor nga wa nagtugot nga himuon kining public utility vehicle. Sa paggamit sa mga motor, usara ang tugutan nga muangka sa driver, matod ni Aguilos. They can be apprehended. They can be apprehended for the unregistered, for kung walay driver's license. For all these are regular traffic laws, rules and regulations, but not specifically as habal-habal. Awhag ni Regional Director Raul Aguilos sa Land Transportation Office sa mga lokal nga kagamhanan nga mohimo og mga resolusyon sa di pagtugot sa pagpasakay og sobra usa ka tawo sa mga motorsiklo ug pagtugot sa mga habal-habal drivers nga momaneho sa mga dapit nga dili agian sa mga public utility vehicle sama sa jeep ug bus aron mahatagan og tukmang regulasyon ang pag-operate sa mga habal-habal drivers. King Perez, News 5. Giuli sa mga pulis ang mga armas nga gi-issue kanila sa Kapitolyo. Apan mihangyo kini nga unta mahatag kini pagbalik ngadto kanila kay walay armas nga gi-issue kanila ang PNP. Dennis Tanok, Suginlimi.
5 ka 9mm pistol nga dunay mga magazine ug 4 ka transceivers nga dunay earpiece, battery pack ug charger ang nauli na sa buhatan sa Provincial General Services Office. Gihatod kini sa mga pulis nga gipagamit niini, human na balita nga dunay 21 ka mga armas nga gipanag-iya sa lalawigan ang wa giuli sa mga police escorts nilang kanhi Gobernador Pablo Oguen Garcia. They voluntarily came and surrendered their kuan. Nakakita man sila sa news lagi ninyo o sa kabasa sa newspaper. Matud ni Incabo nga wa dayon giuli sa mga pulis ang mga armas kay wa usab sila hatagi sa PNP og ilang magamit. Naghinaot ang mga pulis nga ma-issue kanila og balik ang mga armas. Anyway, naingon sila pwede ba ka kuno og mari-issue sa ila. Kung mo request mo, sugod sigog, may problema. Pero basta lang nga ato nang makuan diri tanan, matigom sa nato diri accounted for tanan nga tong mga armas unya. To which mo request sila. Ang 5 ka mga pulis kinsa miuli sa mga armas, misaad nga motabang silang pangita sa ilang mga kauban nga nadestino na karon sa gawa sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga 21 ka mga pistola uban sa mga handheld radio transceivers gi-issue ubo sa pangani Edwin Mixdon, Executive Assistant ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Mipasalig si Mixdon kang Incabo nga mauli ang mga butang nga gi-issue ubo sa iyang pangan. Dennis Tanok, News 5. Ipasalida sugod og mga adlawang usa ka award-winning film nga miani og mga pasidungog gikan sa laing nasod sa nakalabay nga 5 ka tuig apan ugma lang ipakita sa big screen. Ang indie film nga Boses ang kabahin sa Cinemalaya Philippine Independent Film Festival karong tuiga. Ang musika ang giingong lingwahe sa atong kasing-kasing. Mao kinantubag sa kaguol o kahingawa sa uban. Apan alang sa pipila, ang musika mao ang ilang tingog ug kinabuhi. Ugmang adlawa, usa ka obra maestra sa direktor nga sa iyong Kiko Marifel ang mutandog sa inyong kasing-kasing pinaagi sa musika. Kauban la Ricky Davao, Cherepay Picache, Meryl Soriano, Coc Bolipita o Julian Duque sa indie film nga Boses. Alphabetical A3? Dito sa labas yun. Yes, sir. Sino? 5 na katuig ang nakalabay nga nahimo ang mga indie film apan ugma lang kini mapakita sa big screen. You need sometimes very big actors whom they see every day on television. So that when it hits the market, kahit na may ulan, kahit na may silang exam, kahit wala silang pera, kahit na kung ano, pupunta pa rin sila. That is the major challenge for independent film. Ang salida naglibot sa kinabuhi sa bata nga si Onyok nga naamang tungod sa pagpangabuso sa kagulingon niyang amahan tungod sa tabang sa iyang higala ug sa gugma sa musika. Nakaplaga ni Onyok ang iyang tingog. Sa akin, bilang bata, kailangan wag natin patagalin na sa loob lang natin na parang secret ba? Sa gipahigayang advanced screening din sa Sugbo, miani og pagdaig ang indie film. Grabe kayo, nindot kayo for an indie film. Everything is so nice. I was particularly awed by the musical direction. So it's a movie about hope and inspiration and very timely. Gipaluyuhan sa simbahan ang pagsalida sa Boses sa tibok nasod tungod sa sensitibong mensahe niini kalabot sa child abuse. Among pelikula miani usab og daghang mga pasidungog dinhi sa Pilipinas ug gawas sa nasod. Hangyo sa matik pasiugda sa Boses nga suportaan sa publiko ang maong award-winning indie film tungod sa makutlong mga maayong hiyas sa parenting ug sa kagawasan. Ryan Sorote, News 5.